be, okay na ni? Ayaw gud pag binuang dirahan na kapalaw ka nga mo init ako ang ulo pag makita ko na. Kani be, okay na ni? Kana. Los los ninyo boy. Sir, Te, saman. naunsa ko hangyo nimo ba? Sa hangyo. Tudloy kog TikTok be. Sa sa TikTok, kabalo na kang TikTok. Tudloy ko tong Nico ba? Unsa Nico te? Kabalo magay ka ana sir kay ginanta ko si mong TikTok. Unsa gay nang Nico gani? Katugong Nico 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 ni. Ay, atay kanto dali ra mga sleeping nga to. Eh, Oh, ano oh? Ana oh, ana ana imong kamot ha. Ana niya ano? Paguman kamot na po, ana. Ah. Nico, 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 Nick. Nagets na nimo? Sige, ang magay Oh, na gani sir. sige, dungan dito daw. 1 2 3 go ana. 1 2 3 go. Nico. Asa mo ka nimo te, bahala ka dira eh. Kan pag-practice dira, napa ko'y lakaw sington ko. Sir, sa luwa dahil ko sir ba? Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Be, When I look back on my life, I see pain, sino kita na? Motivation. Ah, bantog na dayong anak ka kalig-on. Aw, oy, ligon mo lang. Natay sa ano wala pa maka nag-ilis nga manglakaw man ta. Nako, ay tama no. Ako ganina pa ko nakailis, ikaw wala pa. Sige na pag-ilis dito, ibilin man ta karon pa. Sige, sige. Pagdali na dito. Ah, ani oy. Ice cream yummy. Ice cream good. Kani be, okay na ni? Nice. Okay na? Unsa man na imong gisuot hana? Okay na ni? Unsay okay na ni? Saan di ah? Di ba ni anak ko sa imo pag mulakaw ta dili ka may una og suot kanang siksi kayo? Nakabaklis-baklis ba jud ka nya pakita na pud imong kigol? Ayaw ba pag-ilis dito? Wala na kong masuot. Ayaw gud pag binuang dirahan na kapalaw biya ka nga mo init ako ang ulo pag makita mo na na. Di ko ganahan. Magsakit akong mata. Sure ka? Sure ka. Sige na pag-ilis dito ayaw na suta. Iat ra nang agi nimo. Kabulong allergy tag mga na. Kani be, okay na ni? Kana! Mauna ako ang suot nga gipangita. Dili kay magpa 60-60 pagayo. Pagtarong, pagtarong, pagtarong. Nine shades diri okay, init kayo. Pag shades. Oh, kana. Para ganahan ko magkuyog sa imo ha. Tara na. Sige na. Sama ni akong suot. Ay na, ikaw ra man mag-lista kung isa mo tagagayudan. Ang sali ka. Tara na na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Los los ninyo boys!